Grabe nga bundak sa uwan ang nasinati sa daghang parte sa Cebu City kagahapon nga may resulta sa pagbaha ug pagka-stranded sa daghang mga pasahero. Sa downtown Cebu, naparalisado ang dagan sa trapiko kay walay mga jeep pasaheroan ang nakalusot paingon sa Colon ug Manalili tungod sa kataas sa tubig. Adunay misugal pagbiyahe ug mitaak sa baha. Sa may Natalio Bacalso, kapin 200 ka mga pamilya ang mibakwit human misaka ang tubig sa Kinalumsan Bridge. Matod ni Konsehal Dave Tumula, kang kusog ang uwan sa bukid ug didto kini padung sa Buhisan Dam Basin ug sa Guadalupe River. Ang tubig didto ni hagsa sa may Mambaling area diin may resulta sa pagbaha. Si Tumulak nagkanayon nga sa pakigsulti niya kang Cebu City Mayor Michael Rama kagabi, ang mayor misugot nga palito na ang yuta alang sa relocation sa mga apektadong pamilya ubos sa Kinalumsan Bridge. Ang Pag-asa Mactan nakamonitor og heavy rainfall kagahapon ug ang maong advisory napaabot sa tanang ahensya sa gobyerno. Si Alkiblat sa Pag-asa Mactan nibutyag nga naghimo sila og nowcasting o ang paghatag og weather advisory nga ilang na monitor nga mo epekto sa Sugbo sa mubo nga panahon lamang.